Sayon kayo nato ang pag-ingon nga kita mituo og nahigugma sa Dios. Pero ang pagbuhat sa iyang kabubuton, lisod kayo natong pagatumanon. Atong nadungog sa ebanghelyo karon, mahitungod sa usa ka batan-on nga lalaki nga miduol siya ni Jesus nangutana unsay angay ngayon nga buhaton aron makabaton sa kinabuhing dayon. O gatong makita nga kining batan-on nga lalaki buutan. Kay nga naman nagsunod siya sa mga kasuguan sa Dios. Gisaysay ni Jesus kung sa angay niyang buhaton. Gipadayag ni Jesus ang mga kasuguan. Og nakita ni Jesus nga kayong gituman kini mga kasuguan. Wala siya manapaw, wala siya mangawat, wala siya magpatay, wala siya mamakat. Nagtaho sa siyang maginikanan og nahigugma sa iyang isig katawo. Apan usa lang ang pinakalisod alang kaniya. Sa dihang miingon sa Jesus nga ipadayag ang imuhang gugma o gagandahan ka nga makabaton sa kinabuhing dayon, then ipadayag kini diya sa buhat. Ibaligya ang imong makabtangan, ihatag ngadto sa makabus. Og sunod nako. Og dinhi nasubo ang usa ka batan-on nga lalaki. Kaya sa itong nadungog, dato man siya kaayo. Apan wala kita masayod, kung sa gayon na hitabo, nining maong istorya, nining maong sigilanon, wala kita masayod kung gibaligya ba sa batanon nga lalaki ang iyang kabtangan o wala ba. Kaya igor ang niingon nga ang lalaki milakaw nga masulubon. Diha lang taman. Pero kini naghatag ka nato og dakong pagtulunan diha sa tasatag sa kakinabuhi nga ang pagsulod sa kinabuhing walay katapusan, ang pagsulod ni Kristo, ang pagsulod sa gingharian sa langit, mao gayud ang pagtugyan sa tuang kaugalingon ngadto kaniya. 100% natong pagtugyan sa atong kaugalingon ngadto kaniya. Total trust and confidence atong gihatag ngadto sa Dios. O ang ato ang pagtuo ngadto sa Ginoo o paghigugma ngadto kaniya kinahanglan usab nga mapadayag diya sa buhat. Kay basin mituo ta sa Ginoo, mituman ta sa makasuguan, apan wala po tay gibuhat nga maayo. Wala tay gibuhat nga makapahimuot sa Dios. Usahay ang mga material nga butang ning kalibutana, ang mga bahandi, ang makabtangan, maoy mamahimong babag sa tuang pagsunod ni Kristo. Maoy mamahimong babag sa tuang pagsulod sa gingharian sa langit. Munang mingon ang Dios usalang gayud ang maayo. Pagtuman sa kabubuton sa Dios, pagpadayag niini diha sa buhat. Ug paningkamot nga mamahimot ang bahandianon dili din hining kalibutana, kundi dito sa gingharian sa langit. Bulahan katong mga kabus kay maila ang gingharian sa langit. Bulahan katong nagatuman sa kabubuton ug kasuguan sa Dios o napadayag diya sa buhat kay maila ang kinabuhing walay katapusan. Ug makaigsunan pila ni Kristo, kita nga nakabati niini, kita nga nakabati sa mensahe sa Dios, maningkamot kita nga ato gayong matagamtam ang kinabuhi nga wala na katapusan uban sa itong makagagahom nga amahan. Dili kita angay mahinugon sa makabtangan inihing kalibutana. Dili kita angay mahinugon sa tuang mga kinabuhi ining kalibutana. Ang matud pa ni Jesus, ang mahinugon sa iyang kinabuhi ining kalibutana, mawad-an hinuon ini. Apan ang dili mahinugon sa kinabuhi ining kalibutana, tungod sa gingharian sa langit, makabaton sa kinabuhing walay katapusan. O atong iampo sa Ginoo, mangayo kita kanunay siyang panhabang, nga sa tuang pagpadayon sa pagpuyo nining kinabuhia, ato gayong mapuy-an, atong mabansay, atong mapadayag, ang iyang mga pagtulunan o kasuguan,
diha gayud sa buhat. Ug atong higugmaon ang Dios pinaagi usab sa atong paghigugma sa atong isig ka tawo. Hinaot pa unta. Palihog manindog. Ang atong mga